Usa ka wing van truck ang nabangga sa pose sa kuryente sa Barangay Mintal sa Davao City kaganinang kadlawon. Tungod niini nakasinati og paggawala sa kuryente ug tubig sa pipila ka lugar. Sa pagpanubay sa GMA Superradyo Davao, nahitabo ang insidente pasado alas 3 sa kadlawon kaganina. Sa isa-isa lalaking driver sa wing van truck. Gikan siya sa Misamis Oriental ug padulong unta sa bangkal sa Davao City aron mag-deliver og pan. Apan sa pabahadang bahin sa kalsada, pag-breakdown niya, nawadan daw siya og kontrol sa truck ug mibangga sa poste. Sa pakiginabi kaniya, giklaro niya nga wala daw siya nakatulog ug mituman siya sa speed limit sa syudad. Walay nasamdan sa panghitabo apan nakasinati og pagkawala sa kuryente ug tubig ang mga apektadong lugar. Hinuon gilewng miresponde ang mga personahe sa Davao Light and Power Company samtang gipasabot sa Davao City Water District nga tungod sa emergency power interruption, apektado ang supply sa tugbok main water supply system ug ang mga tugbok production well. Hinuon sa karon nabalik na ang supply sa tubig ug kuryente sa mga apektadong lugar.